Mo nito latest weather update para sa adlawng Martes, February 1, 2022. Sa pagkakaroon wala tay gimonitor na usa ka daotang panahon sulod ug gawas sa tong Philippine Area of Responsibility, kundi ang Northeast Monsoon o amihan nga mo'y nakaapekto karon sa Luzon. Ug para sa itong weather condition karong adlaw, ang Eastern Samar ug ang Samar makasinati inig pagpanag-om sa kalangitan inubanan aning mga pag-uwan epekto kini sa Northeast Monsoon. Samtang ang nabiling bahin sa Visayas lakip na ang probinsya sa Sugbo, Occidental Mindoro ug ang Palawan lakip na pod ang Calayan Group of Islands. Makasinati kini og generally fair weather condition o maayong tempo sa panahon. Aduna gyapon kahigayunan aning mga isolated na pag-uwan epekto kini sa localized na pagpanugdog ug kilat. Ug para sa dugang na detalye, bisita atong mga social media accounts. Ug mo na itong latest weather update gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST kinis Enzo Perto.